Kining kalipay, kuan kay ni siya kanang misteryoso. Usa sa dis mga misteryoso nga butang dinhi sa kalibutan ang kalipay. Kinsa man ninyo dinhi ang wa or dili gusto nga malipay? Taas ang kamot. Kana bang di gyud ka ganahan anang kalipay? Wa. Pulos gyud ta gustong malipay. Ah, wow. Muna moingon ko misteryoso kay titang tanan gusto tang malipay. Pero daghan kay nato nga wa gyud kalipay. Kana bang ilang giingon KSP? No, kanang dali kaayong masubo. Kuwang sa kalipay. Kamo ron, malipayon mo rong buntaga? Malipayon. Ah, malipayon mo? Malipayon. Oh, ambot lang ka, di lang jud ko siguro kay kanang tao bitaw nga pangutan-on dili mo tubag, pasabot ana wa gyud kalipay. Kay kanang tao nga imong pangutan-on nga malipayon, mo tubag gina. Kanang mga bata, mao gina sila tinuod nga malipayon. Kabantay mo sa mga bata. Oh, tanawa mga bata. Pagka malipayon, nya imo na silang pangutan-on, diretso ginagtubag. Igingon nimo, "Musta man imong mama? Gwapa?" Ingon siya, "Bati." Oh, ano na sila. Wa ka kuana, wa ka kusias imong mama, gikusi. Mo na gina sila. Nya ana sa mama. Mo ana sa nang bata. Hangtod maanad na sila nga di na sila mutugan kay ngano man gihadlok mas mama, giwagtang ang kalipay. No. Pero ang bata originally gyud sa sinugdanan malipayon gid ang bata. Bata ba? Parte ginagkalipay. Kinsa may gatudlo nila og stress? Kanang wa nay kalipay, ang mga ginikanan nga wa nay kalipay ipatakod nila sa ilang mga anak. Muna kamong mga ginikanan, kamo maoy impiernohonon, nganong ang inyong mga anak din ana malipayon. Sigihan man ninyo hadlok. Ah, mga bata magdagandagan, malipayon kay tanan, hala ambak diha, syagit-syagit, ako sion dayon. Mao ra ba to ilang kalipay? Ah, wa nagikusi ang bata, mahadlok na mudagan, di magpundo na las daplin. Nya kay di man na kinaiyas bata nga magpundo, ah, mao nang bata magsubo ang naong. Ana. Magsige siyag tan-aw siyang mama, magsige o iyang papa, magsige siyag ingon nga nos ama ni mamatay oy aron makadagan ako. Si San Juan nga magbubunyag, siya ang nag-una sa kalipay. Iyang giandam ang dalan padong sa kalipay. Kini dieng kalipay, mga igsuon, andamonon pod ni. Ang kalipay di ay usa di ay ni siya ka desisyon. Ang kalipay ba? Usa ni siya ka desisyon. Ang mag-una gyud aron ta malipay mao ang atong desisyon nga malipay ta. Nya unsa may atong himuon nga desisyon aron malipay ta? Mao ang pagkuha ni anang tanang babag sa kalipay. Ug ang nag-unang babag sa kalipay, unsa man? Unsay unang babag sa kalipay? Wa mo kibaw? Kana bang hindrance to true and lasting happiness? Unsa man? Ang pinakadako gyud kana gyung SALA. Unsa man na? Ang sala. Kanang sala mao gid nay dako kayong babag sa kalipay, mao bitang ginganlan ng sala og kangitngit. Kay kasagaran gid nato di kita malipay sa ngitngit. Gawas lang adtong mga dunay mga sala. Di ba? Ah, kanang maglipay-lipay diyan sa ngitngit, mga makasasala na. Mabutang moingon ta mga taos kangitngit. Kanang mga manag-uyab nga sad-an sakay sa motor wa para bagay suga. Nya musuot adtong ngitngit. Noy, igawas ana, palpag na kay nag-o. Luspad na kay na. Nga naman, unsa may gibuhat lang tos ngitngit? Sala. Unsa, ay nalipay man sad mi ato, pero di man na true and lasting happiness. Kana bang tinuod og malungtaron nga kalipay? Gitawag na nato og lipay-lipay. Sa ato pa di tinuod. Diin mo naglipay-lipay mi didto, inom mi. Nya tinuod na nga kalipay ang inom? Labay. Dili, kay sala mo na. Labi na gyud mga hubog na. Mao na usahay iniguli nimo maoy bungkag ang tanang bungkagunos balay. Gamayng sultis kaubas balay, singhag dayon kay wa naman. Eh naglipay-lipay mi, suyop mi didto. Unya, kalipay din ang suyop di ay. Tinuod na nga kalipay? Ah, dili oy. Naglipay-lipay ko eh, dito lang sa ako sa bar, hikap-hikap anang mga prostitute, kanang GRO, makalipay din na? Di oy, lipay-lipay na. Kung ang imo pang asawa imong gisigag hikap, kadto'y tinuod nga kalipay. Mga anak sad, lipay-lipay lang ta, hala Facebook, Facebook, hala cellphone, hala sige gyud, duwa, computer games, kay kanang kaning lipay-lipay ta, enjoy ta, duwa ta. Nya tinuod ay ng kalipay? Oy, nagsigig yaw-yaw ditong imong inahan intawong gasig pasiplat nimo nga gasigi na lang kadagyan pungad sa computer, wa na gani ka kahuga sa imong gikan-an, wa na ka kapilo sa imong gihigdaan, wa na gani ka kapanglaba hasta sa imong underwear. No? Ang pare isad la lipay, kulikta, kulikta, lipay kay kulikta, tindag kuas kulikta. Nya tinuod ng kalipay? Oy, na nagyaw-yaw ang sakristan ug ang mga staffs parokya sa sus, gimantinilan na gid ming father. Ana. Siya dito sige lipay-lipay, ana. Magtan-aw in taon magladok-ladok sa laway, tuan na sang kolekta, gidaan na sa father. Pagi may bahini. Magsige na sila yaw-yaw, maglinibak kay pa na. So, grabe, ano, di sa kahuna-huna na to. Ana, mao na ako karon naputos na ko sa libak. Agwantahon lang sa din ako. Mao na, unsa may unang requirements sa kalipay? Paghimog desisyon nga imong wagtangon ang babag sa imong kalipay ug kalipay sa mga tao. Unsa man? Sala. Naamuroy sala? Hala, hununga na. Di ba daghan kayong malipay? Oh, kanang bana nga nangabit. Bana ba nangabit? Sala man na. Hununga ng imong pagpangabit uli sa inyo. Nya didto na ka magsige gyud og labing-labing sa imong asawa, din adyo ka mo entertain sa imong kabit. Malipay pa tong imong asawa, malipay pa imong mga anak, hasta ikaw wa na kay guilt, malipayon sad ka kadto sang imong kabit, malipay pud to siya. Ngano man wa na say magsigig libak niya, ang iya sang maginikanan nga mga igsuon nga gihilasan kaayo sa iyang pagpangabit, mga lipay sad. No? Usa lang nimo kapagbiya sa sala, porting daghanang nangalipay. Ha, kanang imong suyop be, imong suyop, undanga na oh. Okay. Undanga. Di ba pila ka buok malipay? Ang di ra gyud malipay ang drug lord, mo nang pusilon ka, patyon ka. Pero usa ra man sad siya. Gipatay lang ka, pero daghan na kaing nalipay kay miundang ka sa imong bisyo. No? Di man sad mo ganahan. Lagi. Kanang anang muundang kanang imong sigig pamalikas, kanang imong sigig pamalikas ba undanga ra na. Basta daghanang malipay gyud. Kanang imong anak malipay, ang imong kuyog sa balay malipay, hasta sad ikaw malipay kay mugaan man imong una din eh. Ana. Muna sa atong kining unang pagbasa, gibutang gid dinhi nga sa tig-ingon ni propeta Isaías, pagsangyaw sa maayong balita. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon, pagpagawas sa mga binilanggo og binihag. Ang gisentro des Ginoo para gid ta malipay, lipaya kadtong way kalipay. Pananglitan, ang kawatan nangawat didto sa inyong balay, malipayon ba na siya sa iyang pagpangawat? Sa inyong paminaw, ang kawatan malipayon? Hindi, oy. Gikuyawan in tao na. Nya gikulbaan pa gyud na, basig masakpan. Nya wa pa gyud na kasiguro kung makakawat ba. So nang kamulungkab kag balay, wa pa ka kasiguro doon na kay makuha didto. Yang masakpan baka purti pa nimong bunuga, purti anang kuanas kawatan. Oy. O nya karon, og dad-an nimong kalipay ang kawatan, unsa may imong himuon? Ablihi daan imong pultahan og mga bintana. Aron maayo ang iyang pag-agi niya, andama na daan ang iyang mga kawatonon sa kani pwede ni mo dadon, kani pwede, kani pwede. Nya kaning pikas ibilin lang ni, sunod na lang sad ni. Igtanaw sa kawatan ana siya guide unsa iyang dadon. Di ba? Ya butangan pag mo, "Welcome, kawatan. I love you." Ana, "Don't worry, feel free, feel at home." O, di ba? Ang kawatan ko, hala, kanindot gud aning balaya. Ah, pag sugod niya hikap, pus-pusi dayon. Ni relax man. Di, ayaw gyud. Nya, kamutan na dito, naglingkod mo, pag sud sa kawatan, ka, "Welcome," ana din ka. Di ba? Pagka, makay man yun ang kawatan, lahi man sa ding ilang treatment. Pagkalipaya yun nako. Mulakaw to siyang magtaghoy-taghoy. Oh. Nya, inyo nang buhaton. Oh. Muna tan-awa naghain na diha ang dili malipayon. Nya unsa may laing babag sa kalipay? Ang atong self. Kining atong self. Kana bang ang imong hunahunaon, ang imo nang kaugalingon, kana babag ginas kalipay. Pangita mog selfish nga tao nga malipayon. Kana bang tao nga gusto nga siya mo'y tagdon, siya gi sikat, siya gi tahuron, pangita mog tao ingon ana nga malipayon. Mao nay numero unong kusmod kay ignaw. Kana bitang mugawas akong pagka-selfish, din adyog ko malipayon. Kana bitang mga saba na ko nila ring Brad Boy, kaning pero akong yung tuyuon nga di jud ko mga saba, dahigon gini nako mga buangon. Ah, dahigon gini nako. Kaning wa nako mauyon ni ako gining dahigon, kaning tanan nga wa nako mauyon ni ako gining dahigon. Lingaw kay ka. Kanang conscious effort. Deny your standard. Ah, testing oh. Kanang imong bana palahubog kayo, nya maglagot jud kayo ka inigduol niya nimo nga hubog kay tanan. Kuha ra na nga standard, ingna akong bana palahubog, ako ning lipayon ang hubog. Oh, di ba? Yang sa may mahitabo nimo, mahimo sa kang palahubog. Matakdan man kaniya, kay ganahan na magikas iyang baho. Ah, di mo to? Ako kasuway ha, pero kay mahubog ko di man sa ko mo dugog kuan. Wa, nade ko dito ni gibutan dahil taas wa man. Oh, I like susiha. Sing maka sakop niya noon mo. Secret. Kana selfishness. Mga uban bitaw nga niingon diri ang atong ikaduhang pagbasa si San kana ganing si San Pablo, kinahanglan yung mapasalamaton ka bisag unsay mudangat kanimo. Kanang pagpasalamat bisan unsay mudangat, pasabot ana wa na kay standard. Wa na kay standard ba? Ang unsa lay moabot, pasalamat. Og pangutan-on nato ang mahal nga Birhen Maria, sa dihang gilansang ang iyang anak sa krus, ningon gitingin to siya, "Salamat nga nalansang yun." Niya magpasalamat po ana. Ningon man diri San Pablo, pag-ampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Niya ang mahal nga Birhen, katong gilansang iyang anak sa krus, nagpasalamat ka to. Ha? Pangutan ang Birhen, wa man ko kay ba, wa man sa takadungog, wa man sa gisuwat. Pero tungod kay wa siya magtingog, wa sad siya masuko, wa sad siya makuyapi, ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen nagpasalamat. Kining atong salmo, responsoryo, awit man ni sa mahal nga Birhen Maria. Iya maning gitawag natong Magnificat. Unsa may atong tubag sa salmo? Ye. Oh, singer, unsa tay atong tubag? Ah, wa sad kay ba? Aw, og di ka tubag, impierno gyud, klaro kayo. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Ginoo, akong Dios. Na, wa na nagkasaylo-saylo na. Pero sagdi lang, mao man to ang konteksto, no? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Hain ang iyang kalipay? Dili sa iyang self, naa sa iyang Dios. Sa dihang gilansang ang iyang anak, unya ang iyang anak wa gyud masuko, diha niya nakita nga ang Dios naa sa iyang anak, kay ang Dios maluluy-on man. Sa dihang nisulti ang iyang anak nga, "Amahan ko, pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat," napamatud-an ni Maria nga kining gilansang sa cross mao kini ang akong Dios. Salamat. Ug kining iya karong pag-antos, mao na ni ang kaluwasan sa mga binihag ni Satanas, sa mga biktima sa yawa. Apil na ang mga pari nga maoy nag-author sa pagpatay ni Jesus, ang mga high priests, ang mga scribes, mga Pharisees. Di ba? Di porting pasalamat ni Maria, nabuntog sa Dios ang sala pinaagi sa iyang divine mercy and forgiveness. Kamo, makapasalamat mo kung ang inyong anak gikulatag maayo sa inyong silingan, nya wa gyud mo sukol, porting gubaas naong, magpasalamat mo. Oh, dili ka magpasalamat ng imong anak nagpractice sa Diyos non nga kinaiya. Di mo pasalamat na. Di mo magpasalamat kung libakon mo maayos inyong silingan. Di mo magpasalamat? Uy, pagpasalamat kay maunang panahon na nga imong ikapakita ang imong Diyos non nga kinaiya. Kana bang niingon si Kristo sana? Iampo ang mga naglibak nimo nga mamatay untag sayo. Iampo ba nga bendisyonan sila sa Ginoo? Kada bang maingon ka, "Lord, gilibak ko, gisakitan ko, pero kaloy iintawon sila. Kaloy i sila. Hatagi sila maayong panglawas." Nya kung gusto gani ka, Lord, nga mo silot nila, tagaan nimo sila COVID, diri na lang na ihatag nako. Ngana. Muna ang gibuhat ni Jesus, ingon si Jesus, imbis nga sila'y ilansang sa cross, ako nalay ilansang, kay nalipay kay ko nila ug nahigugma ko nila. So unsay unang kwaon aron ta malipay? Ang sala. Sala. Ikaduha, Selfish. Deny yourself, kanang imong standard. Unsa may ikatulo? Hatagi Ginoo ang imong isig katawo. Hatagi og Ginoo. Unsa man ang Ginoo atong ihatag ngadto sa atong isig katawo, kanang i-share nimo ang tanang nindot nga naa nimo. Lagi. Ayaw i-share ng imong kusmod. Kanang smile, mao man ay Diyos nun. Ihatag ang Ginoo ngadto pinaagi sa imong smile. Giadto ato rong kabit sa imong bana. Smiley to dito. Inaday, happy, happy, asa, Merry Christmas. Ana. Di ba makalitan to siya? Yang imong bana, tuam day sa sulod. Oh, musuod to dito. Nayabag na to imong asawa. Isa nga naman siya. "Uy, usik apa ka to? Basig nag nervous breakdown to." Isa nga naman siya. "Gihapit man ko diri. Nya gismailan man ko. Niingon man nga Merry Christmas. Unsa man na siya, nayabag na?" Ana. Yang ba na mangutkot sa tuso, bitaw no? Ay guli niya dito, maingon sa ka, "Merry Christmas." Ana, siya, "Wa na ginayabag na gid akong asawa. Nga magyaw-yaw man taninig uli nako gikan ko dito, karon gaingon namang Merry Christmas." Nya mangutana di imong bana, "Naunsa ka day, nalisuan na ka sa imong maing pangisip?" Siya di, "Oy, natarong na hinuon." Siya, "Nga naman?" Siya, "Kakita naman ko Ginoo. Nya akong i-share nimo ang Ginoo." Ana. Siya niya, "Ako day, unsa may akong gi-share?" Siya, "Yawa. Gasigi kag paambit nako og yawa, nya ako kag suklian og Ginoo." Ha, iglakaw na sa imong bana, mingon, "Paita sa dani, yawa man day ni. Ako na lang sa ning himuong Ginoo oy." Ha, moadto din sa siyang kabit. Nya moingon din siya dito, "Sugod karon hunongo na ni nato. Last na lang ni." Ah, last na lang. Napagin siya pang last. Pero iyan ang hunungon. At least, nitakot namang imong Ginoo ngadto niya. O di, last na lang to. Ya, okay na ninyo. Ah, sige, ipaambit ang Ginoo ron dito sa inyong mga anak, mga silingan. Ako sang paningkamutan nga mapaambit na kong Ginoo ning akong mga kauban diri sa sakristiya nga dali kay nakong yaw-yawan. Ah, sige, sige, testingan na to ha. Ah, sige, manindog na ta.